Ani ay 25 anyos nga manguhaay og bus o graba sa dakben sa Talisay ang ni-report sa Talisay City Police Station. Namasangil si Antolin Impuerto nga gibato siya og gipabuthan og armas sulod sa duha ka higayon sa managsuon nga silingan ra usab niya. Gipakita ni Impuerto sa kapulisan ang giingong samad nga igo sa mga bato. Matud niya nga maayo na lang kay nakalihay siya busa wa siya maigo sa pagpamusil ug nakadagan siya palayo sa ilang lugar sa Purok Saging, Barangay Lawaan 2. Sa pakisusi sa kapulisan, mato ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga ang mga suspitsado ug ang biktima parehong nasikop kaniadto tungod sa kasong robbery, physical injuries ug may kalambigitan usab sa illegal nga drogas. Usa kini sa gisusi nga posibleng motibo sa pagpamusil ug pagpamato. Kasong attempted homicide ang ipasa kaugma ug padayon usab nga gipangita ang mga suspitsado. Atong gitanaw ang personal grudge o possible link into illegal drugs.